الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga bangsami giabuso oras adi itano di pamagusain agyang kutua mga pipiya abiatan sa suldawalay. Mialo itano sa agyang kaiyam yay po sa agyang kuto mga dikr mbetiaan o mga tao mga Muslim sa agyang kuto suldawalay. Giyagoto kaya pamagusaya tanong ko kapmbeti utaw gira sulcawalay bismillah naguso mga pedapaman na inaloy tanong. So giyang kaiman to gawi nagugiyang kaya oras na ayap man na pamagusay tanong na giyang ko to wasyat o mga ulama ikapito. Aginan سمواصلة قراءة سورة البقرة في البيت لطرد الشيطان من Aya maana ini na pedsagiang kutu mapi abiatan o kapi agiang kutu suldawalay naginan so kapbetia o mga tao sagiang kutu suratu al-Baqarah paman na mamimintin akap mbetiaw nagyang kuto mga tao. Mbetia suama, mbetia suina, ang taakas sa mga wata. Ino to? Tigo mga ulama alitardis syaitan min, kaanap kebugaw sa syaitan si ko suldawalay. Kau to mga pagariya. Ay sebutan tanong saya, na sumangawalay na kumakadnon mambu agyang kuto mga syaitan. Na aya ukit kebugaw siranon. Pagkaliw siran, di siran makapamintin sa agyang kuto awalay na kumbeti antano agyang kuto suratu al-Baqarah. Ayatanan atantuanan na kumalai kalbihan. Ayat mala guna kekuatan ron igira manutu apmbeti antano si iko mga walay tano. Kailangan si iko tawa dinian na mipenderay nun agyang ko tua orasian sagyang ko tua kabatias sa Quran. Yang kaya kabatias sa Quran ng mga bangsami na isad na ya sukadakalan namin dudaray nun iran. Sumyangaw nantan wa mga salaf na igira sumyag dikira nagyang kuto agaw dasiran no makabatiya sa Quran na disiran di buku. Aya maana na pagagdam siran syarat ta ginawa. At tigiran na siya gid kami paman agaw o di na lumipas agyang kuto agaw da kami makabatiya sa Quran. Yuto di da ni buku. Nasa katan wa igira man to iplagitan wa mga ginawa tanong lalagi do dad na ba tanong kagedam to na ini kambuko o di na paman na di tanong ketaguan sa tigitano ami lang agi ko tuagaw itanong kagida tanong makabatiya sa Quran tanong din mga pagarya ka uman din na sumagidagyan ko to ang mga gawi na kalabatan naman buwag yan kung ang mga umur tanog. Yan ngayon man na umura. Na inutan waya di pamakuti ka, uman din ni paman na may po sa gawi may po sa ulan-ulan, may po sa saragun, na si idin na mararani o di na pupakarani ka din sa giyang kutwa kapatay. Mata din ng mga pagariyap, kalabatan na giyang kutwa umur. Ayakaturo nabitano, ayakaturo Allah subhanahu wa ta'ala sa hadith kudusi, na tiga na himbo wa taano Adam na makairing ka sa paman na gawi. Yang kaya paman nakapsagad o mga kadundo ang mga kagagawi.
Auman din natigin imalapason nakalabatan nagyang kuto umur ka. Nadita no makapumagitong. Ayan din nakalilid na matatambang tano. Di tano tu kegedam ap kelebatan sa mga umur tano. Na nakanugunia na mga pagarya. Amay kagyang kuto akap segedra katano mga kadundo kagagawin na dad na batano miyang geleba ka amal amapya. Ay pupakarani tano si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Nudan tano wagi yang kaya paman na pagusayin tano. Ambeti ang tano sa suratu Al-Baqarah. Si iku mga walay tano kaan mabugaw. An makali wagi yang kuto mga syaitan inao. O pamabes ko dita doy ang gilebekan na mapapano-pano a syaitan sa mga walay tano. Mapapano-pano a syaitan alangwan din a kabinasaan na penggilebekan ni rasi iku sulda walay tano. Nakatawan tano wagi yang kuto adar pa ayain pedakaw na sa syaitan na diutumapiyah adar pa ay dapat na aya pengilayan tano sa ukit na aya sulud si ku mga walay tano nagyang kuto ang mga malaikat maawid sa kamapian maawid sa kabarakah kana bagian ka iya paman na mga syaitan na sulcida si ku mga walay tano aya din na paman na kibagayran nagyang kuto akang buko languan taman paman na di tanu di mi pagida awid akal ino bisad na mga derpa mga walay dirun tetaken na dirun pipi aginaw agyang kuto paman na mga tawron sabab sa agyang kuto ayad na mi papano-pano na agyang kuto mga syaitan nagi paman na okay tgi bulong amapia o kabayatan no nanggelbekat tanwai antano mapamugaw agyang kuto mga syaitan si iku mga walay tano tigo mga ulama agyang kaya paman na bandingan pagusayin tano akmbetian so suratu Al-Baqarah sa sulda walay na tantuaya kumada kala hadith dalil sa agyang kaya paman na galabak amapia isaw na tigo mga ulama nagyang kaya katro nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam la taj'alu buyutakum qubura inna asy-syaitana yanfiru minal baiti alladhi tuqra'u fihi suratu Al-Baqarah. Anto na maanag yang kaya katero nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napamamakinagin tano mga pagariya kalo-kalo na bagi makasugo siya katano sa kabati at tano sa giyang kuto suratu Al-Baqarah si iku mga walay tano. Tigo nabitan wa Muhammad adinium beluya so mga walay niyo sa kanwa mga Muslim na baniw beluya so mga walay niyo lagi dagyang kuto kubur. Ino tumialo yung nabitan wa Muhammad o di na ini ibarat yan nagyang kuto walay alagi dagyang kuto kubur kagi so kubur na isa sa paronubo do pembeti aso Quran. Isa sapar o ba pembeti agyang kuto Quran si iku mga kubur mga kubah. Nalagi dia naman buat tigo nabitan wa Muhammad ubani ubaluya. Apa man na so mga walay niyo nalagi dagyang ko to kubura diyo nakapakay udi na diyo nakabati agyang ko to apa man na mga ayat udi na mga sura udi na sa Quran. Tigo nabitan wa Muhammad mataan na so syaitan. Yang kaya syaitan sulutsidan si ko mga walay tano. Langun taman na didaning gilbakan kabinasaan nagu maratas iko sulda walay yang firu minal bait na mata na tigo nabi apaman na kebugaw siran o di na pagawasiran sa agyang kutua walay agyang kutua walay na pembeti anu nagyang kutua suratu Al-Baqarah. Masya Allah isa ini akalbihan agyang kaya paman na sura agyang kaya sura na tumalundog si ko suratu Al-Fatiha agyang kaya sura na malayatay asura kagi paman na mala aguna ap kekuwaw no Muslim. Upama ko ba niya na pembetia na tanto ko mala abala sa kekuwan niyan. Tigo nabitan wa Muhammad sa timan na betang mabetia ka. Si eko paman na Quran na tegapan wallahu subhanahu wa ta'ala sa makasapulu amapia. Yang ko tapunan niya na Alif Lam Mim suratu Al-Baqarah. Nami aliw sa haditha ini pakai ko nabitan wa Muhammad
agyang ko paman na alif lam mim na pirauto natigo nabi tanwa Muhammad ala aqulu alif lam mim harfun dia kana tigi na ptero no bagian ko to alif lam mim na boto harf uga ida tigo nabi na su alif na betang to na 10 amapia lam na 10 amapia mim na 10 amapia sama no to na YouTube apaman na betang at telu na aya ke kuwa utaw abalas na 30 amapia ama pembagian yan masya Allah inu tanwa ya pemukula mga pangarya badem pena pengalaman saya apa nguya ci ko mga ginawa tanu ukap beti atanu si ko Quran natapangingga pagaria saka mga pagaria kan naguskabubayakan amia pamilyadu natapangini wa paman na pembeti ani wagian ko to suratu al-baqarah si ko walainyo ay tama na paman nakakaliwa nagi si ko mga rarabiyo ay tama na kibaling yan si arakano abarakah ay tama no pama kasuldir kan wagian ko to paman na mga limo na mga riski wallahu subhanahu wa ta'ala kana bagian ko to aya pakababalingan tanu aya man tanu si ko mga sulda walay tanu nagian ko to mga syaitan aso syaitan na ridu ay tanu kuita nga man ridu ay inna syaitana lakum adu mata na su syaitan na miya balu irakan wa mga manusia ridu ay niyo nabad na paman na kamapian aw bagian ko to ridu ay ka na paman na paka-susul na ka sa sulda walay. Naman ito. Malutano manutong geda-geda mga pagariya. Suridu ay ka amapayag. Ayar ka tuyok sa naraka. Ayar ka tuyok sa naraka. Aguso pamilya ka. Napaka-susul na ka sa sulda walay. Pakababalingan na ka kuwalay ka. Kung kanuna sa kanudin. Pagiga kanuna sa kanudin. Nagyang ka iya paman na suratu al-Baqarah. Nagyang okay. Giyay paman na sabab asiran. Napkebugaw siran, peliu siran, dan nabakiran kelamba sa sulda walay. Siko paman na sala, siko mga kwarto, antaka siko paman na mga derpa sa sulda walay na da bakiran dunun de kelamba, apagalin siran dan napkebugaw, ayabu apmeti antano nagiyang kaya suratu al-Baqarah. Tiga penuh Nabi Tanwa Muhammad, gi kadua dalil. Atiga na iqra'u suratul Baqarah fi buyutikum fa inna syaitana la yadkhulu baitan yuqra'u fihi suratu al-Baqarah. Ayamana ini mga bangsakan natigo Nabi Tanwa Muhammad beti aniyo so suratu al-Baqarah si ko mga walay niyo suguan iqra'u fi al-amr saka muslim beti ang ka so suratu al-Baqarah ko walay ka dato beti ka sa Quran si ko walay ka bae beti ka sa Quran si ko walay ka muslim mga Muslim, ang mga kalumbayan. Ino niyo magagalab kagiyang kaya kapagilang sa oras. Sa kanwa mga ariyami, mala paman na panginaman rakano o paman na agama Islam. Na ino niyo bud na ya, aya kitayo da galab kagiyang kagiyang kaya kasilipun. Kaya petani yung silpon yun na mababasa gawin na ayad na paman na bigyan lebek yun nagyang ito kasilpon pimbera nga paman na mga games. La hawla wala quwata illa billah. Anyway, mga kalumbayan, pag namin iwagyang gaya masa, antay paman na terus kuwaga may Islam, amay ka paman na sakano na daaban yung miyang guna nagudaaban nyo ini panuaswasi ko agama Islam. Pagnaw kanu mga kalumbayan. Mataan din na kaya malaina man rakan wagyang kaya agama Islam sa giyang kaya Korea masa. Mga ariyami, mga deto, mga bai. Aya pagana din tanong nagyang kaya paman na kamapian tanong kung mga walay tanong. Kamapian tanong kung mga derpa tanong. Kamapian tanong si ko agama tanong Islam. Naya mala. Nakamapian tanong sa lungan na Maori. Kataya sumapia. Kataya Peter Nabi Tanwa Muhammad penutul niar kanwa kamapian. Iqra'u suratul Baqarah fi buyutikum. May mga Muslim. Rangko maya paman na kaya tawag Nabi bati aniyo sa suratul Baqarah si kung mga walay niyo. Fa inna syaitan mata na sa syaitan at tigo Nabi la yadkhulu baitan na didin makasulod sa walay. Daaban niyan beger sagyang uto kapagkasulian na kuwalay, agyang uto walay na ayap mbeti ano na suratu al-Baqarah.
Masya Allah mga pagarya. Nagi kala kipantag nagukala imenang. Agi ang kaya kabatiya sa Quran. Nagi mabaluy tano, agi mabaluy tano. Aru tano ro nagi senduda amang agi nawa tano. Ron tano pakala agi ang kutwa oras. So Quran na tanto kumalaap kibulong yan si iku mga puso tano. Tingu Nabi tanu Muhammad amas mala bulong awidawidu Quran akibulong yan si iku manusia adigyan ko tua dinya di kapamulong si iku mga pedabulong lagi du mga asal gula tenab na mas mala apaman na bulong o Quran kagi su Quran na ini turunanan hudaw wa rahma apaman na turuan nagu limu nagu sifa mala abulong agi ang kaya Quran. Naubay din na paman na makagagedam sa egir asumyul jawalay na lagi du paman na maalak ira asumya ko masa sulda walay na lagi du paman na gumagagetar arabian. Way mana kalaman na lagi di ke paru di tekan na sulda walay nakataya sumala mala abulong asuan tano. Betia tano sa Quran. Seko mga walay tano. Way Bati ang tanong sa Quran, bulaboro na gyang kaya suratu Al-Baqarah, mga bangsami, kapaman na anumada gyang ko tuwa paman na kagagta mga rarabtano, gyang ko tuwa kapakang bubukutano sa suldawalay, ubad na marata, paman na lagi na gyang ko tuwa mga katawa, mini sulod si kung mga walay tano, na paman na ano to, mada, kagi paman na gyang ko tuwa katao, na kaya pagawid siya naman, na gyang ko tuwa syaitan. Piangatawang kau pemina sana aya paman na susugunya na syaitan. Nabad nari paman na badino pama badin giang ko tuwa paman nakataon na ba tu pagabina sa amay kapaman na di na nagkagaw ba sira sumulsi ko mga walay tano. Nagi mga pagarya tatod na ya ko malaa mapungguna tanoron ang mga Muslim. Mialoy pa no mga ulama agyang ko tuwa mulimpusan dua ayat sagyang ko tuwa suratu Al-Baqarah. Kapakayaan na mata orang kanu saya, saya ko paman na mulimpusan, giya nga ya puwa makinagimanto, na namalon ko na komentan anto na giya nga ya paman na mulimpusan na dua ayat ko suratu Al-Baqarah. Namiya lalap na ya ipaman na fadl, kailangan na ya mamiminti na giya ko kap kebati atanoron. Nanalo yung tanong buamay, na ino ka inanayaw tanong sa giya kaya paman na mga viewers tanong wanto na ipaman na kisembagiran nagukikumintiran wanto na giya kaya dua ayat amulimpusan kapusan khatam suratu Al-Baqarah dua ayat white giya kaya ayat na paman na paborito ay apmetian ng mga imam gida paman na si kung mga sambo yang tanong na lalayo ni ranaya pembetian na Tigo mga ulama, agyang kaya paman na dua ayat amulimpusan. Ko suratu Al-Baqarah na adn apaman na fadliyan. Naguad na kapakararadiyan si iku kapembet. Adn nararadiyan si iku kapembet yaon sa giyang kutwa walay. Saya karina nagyang kutwa katero unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna Allah Ta'ala kataba kitaban qabla an yakhluqa as-samawati wal ardi alfay 'am. Wa huwa 'inda al-'arsh. Wa annahu anzala minhu ayatayn khatama bihima suratul Baqarah. Wala yuqra'ani fi darin thalathata layalin fayaqrabuha syaitan. Anto na yung mana ini. Tigo nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam mata na suwallah na sumyurat sa kitab. Kudan yang peneka adna ko mga langit tagus su mga lupa. Si iko miya ka 2,000 ragun. Aya mana na 2,000 ragun pen ada ka adna sangka iya dunia. Dapan adna wallah sumanga langit tapi itu lapis. Agudan yang pen adna sumanga lupa. Dia kaya paman na dadapuan tano. Nah.
Miyaka duangi buragun ati guna bitanu Muhammad. Aswallah na siiku arsyan. Wa annahu anzala minhu ayatain na aya ini turunian. Agu ini turun wallah agian ko tua ayatain. 2 ayat. Amulimpusan. Agian ko tua suratu Al-Baqarah. Agina sukagiya paman na ditano diteroon na kailangan na pagkabatiin si ko soldawalay. Tiguna bitanu Muhammad wala yuqra'ani fi darin thalatha layalin. Yang kaya paman na 2 ayat na upuna ya di kebetia. Kau to di kebetia. Seeko walay. Sa kiyata nga so telu bugawi. O di na telu akagagawi. Ay man niyan na iman to akagagawi. Miyapitap man akagagawi. Isa akagagawi. Paman na telu akagagawi. Di una ya mabati agi yang kaya paman na 2 ayat. Amulimpusan o suratu Al-Baqarah. Payakarabuha syaitan na mataan din nakapaman na sumulun su syaitan. O di na paman na malingon agi ang utwa syaitan. Na ira ba tanong na pumagito nga. Miya kapira ula na rin. Pagariku. Paman na daw na mabati agi ang iya paman na 2 ayat. Amulimpusan. O Baqarah sa ikuwalay tanong. Ya bati ka mga day. O di na miya kapira ni ragun. Uy. Agi paman agi ang utwa saulan na agi na di mamagitong sultan at igi na 30 na nagkagawi. Giya kaya miya kapira ragun. Dede na mabati biyali nga nakasuwalay ka. Api ke gandurian na ka. Miya kapia awalay, masya Allah. Pike gandurian. Agi biyali nga simang ulang unupaman na mga tungan na iniyan. Piagamikan, pidudulan. Tunapan, pimberuaan. Pimamisan, imnimingi bugu penagi ng mga makapiapiaki ka. Oy, ay semang si ko walay. Kaano pa kami sumisagi ko to walay. Ugay nagi ko to ipun ko kaya balingin kaun. Ari pagari ko. Kaya miya bati akaw nagi nga iya paman na ayat at lubugawi malapas di mabati ako walay na faya karabuha syaitan na sulung su syaitan. Nabaya pagilay ng mga pagarian nakapipintan walay. Kata tagu irun sa mga pipi mga lait. Kaaaring siya na pipi mga pipi tibu na mga pipi yung tuda mape sala. O di na paman na ad na era ko niya na mga pipi erpan. Kana bagi na ni importante. Inuwara yan mga paman na pagigimuanan. Ay importante nagyan ko to swalay tanong na mabugaw tanong ron sa mga syaitan. Di tanong na nakabinasaan. Ira man uta sumulga sa walay na kanaba gumagagitararab ka. Kanaba ka pakawida akal. Inuman ad na paman na tawa may linya swata yan na badin na pagkagawad gagiging ko to syaitan din na paman na di melaru sa giyang ko to sulda walay. Ani ni kay linya kikaruman yan na miyagud. Kagiging ko to mini penuh sa syaitan. Naliw po ko syaitan nagpakayanap mina sarakano. Aawidan ng mga syaitan. Nabad na rin pa kasulda may kapaman na giyan labagatan wag yan kaya suguan rakatan wag matan wa Islam ay pagumpiatan. Masya Allah. Pagning tanong si Allah subhanahu wa ta'ala piya mabuba amya pamagun syaitan og yan kaya wasya tay kapito amwa salatu qiraat suratu Al-Baqarah fil buyut paman na mamintin agyan ko to akabati ko suratu Al-Baqarah si ko walay tanong mintin na basta matiro amintin na kanaba pelepas si samati mamimintin. Agi ko to kapmetiaw. Litar di setan minhu kaan paman na mabugaw naguan makaawa agi ko to mga setan si ko mga walay tano api mabuba na importante na ad na paman na miya pamagu setano kapian yan balas ang kanu Allah subhanahu wa ta'ala sa madakalamapi agi ang kaya mga bangsakan di mamamakinag sa agi ang kaya mga live tano na insyaallah na ayat tano pinedi ka puun way ayaw to pasad na nagyan kaya paman na isurat saya arba'ina nasiha paman na patapulo ay niya wasiat li islahil buyut kaan tugumpi agyan ko to ang mga walay tano yago to ba paman na igira di tano di mamagusay na pagumbong ka noron pangapad ka noron pumamakinig ka noron kaan tano makadakal kebubaya sagian ko tua kaum pe etano si ko solda walay paglintano dun miya pamilya umanin sana min bubawata miya pamilya du na ya mapia nagyan ko tua tarbian tano siran si ko mapia bala-bala sang kanu Allah subhanahu wa ta'ala sa madakala mapia
Sulam na kanagyan kaya paman na mga bangsa kan lagi di Mansya, daing ago si paman na Asmita, si Ilham Usop, si Ugis, ago si Uluwag Binga, Musbaw, uway. Ago si kagiging mga ran na paman na yakar gerung panimanto akap kebati ataw. Ago si Ani Siam, si Minang Ambako, ago si Saliha Janin Daluma Gubatan, si Miriam, ago si Haji Aisa Saada Makagaan, ago si Windy, ago si Khadija, si Ali, ago si Nur Asima Sultan Asgar, si Abu Qasim, si Rahima bint Harun, si Siti Raima Abdullah, si Muhammad Mangunda Mamintal, Masya Allah, salam rakanu mga taga-alabang Muntinlupa, uway, Muntinlupa City, salam rakanusan, uway. Sige, Hakir Burak, ago si Nuraina Makatanto, si Princess Abuzar, si Jasmine Rinibatan, si Fitri Salwa, si Tahiru Haruna, ago si si Francis, ago si Hafiz Marsar, si Ummu Hayyan, ago si Andre Risak, uway, ago si Ummu Hajla, maapakano di tanop ke tunay ni kebetul pipias mga ngarani, uway, ago yang kaya mga pedapaman namin bebantay sa yang kaya laiptan ni manto bala-balasangan wallah sa mga pipia, uway, madagala mapia. Comment niyo buwag yan kung anto na katawin niyo sa giyang kanan na mulimpusan dua ayat sa suratu Al-Baqarah kaano mapaganad mga bangsa tano yang mambuwag yan kaya waktu asar na si tano buto mana pagandud na kan rakan wag yan kung salam. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.